ako sa mukha ko mga mo. Mahal ko, ina, masakit ang paglayo mo. Di pa man siya kaulit kita. Sinsi masaya ha. Salamat kayo sa surprise mo sa itong anak. Punta makauli na dyan. Maghihintay ako sa iyong pagpapalit. Nandito lang ako, ano man ang mangyayari. Bakunin mo sa iyong pag-alis. Delivering happiness. Hello po, ako si Jean Sambilad, 3 years sa Qatar and 6 years old or 5 years old akong anak akong gidiyaan. So karon after 3 years or 39 months, ulit ko para i-surprise ako siya. Happy birthday anak! Ang paglayo mo. Akong ba na kay wala kay balo kong pamilya nga muulit ko. So, surprise ako sa tanan. Okay. Nagtrabaho lang kaya po dito dali. Ang bana ni mo? So wala sure nakabalo bisa. Wala yung nakabalo. Sige, okay, good luck. Thank you, ma'am. Blood will dry underneath my nails, and the wind will rise out to fill my sails. So you can doubt and you can hate, but I know no matter what. Sa si Richie. Hi sir, good morning. Birthday girl na. Ayun sa day, birthday ang ikuan. Dili may birthday ang ganyan, ma'am? Kira? Dili sa BCS, sir? Kiblawan? Kay video lang may toyo kay tuwa na imong BCS karon nga huwag na ko magbatal. Sa Kiblawan? Oh. Kay pa-imbitahan mo kadala dito karon? Birthday bisong bata sir. Asa birthday? Karon? Lasan di ba pwede sir kay wala ginaallow lang na excuse karon sir adlaw. Tapos dako-dako yung kulang to. Batal? Matur ko doon, sunod ako. Di sir, pwede tayo magsabay lang da sir. Kaya pila na kabulan na mo ka na day. Ang Dugay na magikuha na. last mo itong sa una pa na. Kanya ang baboy ko na. Kung sakit ng bugod-tugod. Nagsakit ko itong mga isip. Pag-isip, patulong po. So, wag bay na ni. Wala pa lagi. Karon kay ipasugo mo sa management nga ipasuro yung mga batal. Oh, kay just magay dako naman gud kay katoy mo ana interest bigito siya. So magkadako na to siya sir. Sa may plano mo na sir, bayaran di man na or sa ba? Kabayaran naman sa pag tinggamutan mo bayaran. Yan sir, kay bayaran na sir kay magtaas na. Sa una lang magkadako na gina siya. Mga problema na noon kana. So karon ning kuan dito nga paubanon talaga kadali dito. Malapit sa Yes, Kiblawan. birthday mo. Antong mo. Birthday sa imong anak. Sir? Kasi kadali lang sir. Kinahanglan ka dito. Apas ng karon sir? Pwede po sabay na sir. Ano lang sir, nalang may papirmahan siya sir. Mato ka dito. Apas ng karon, apas na ko. Pero na may papirmahan siya Dala yung bata kay Kwan. Kay papirmahan yung bata po dapil. Para mato ka dito. Mapicturean na po mga birthday siya ni Aaron. Bakit ito, Jin? Morning birthday sir. Sinsya ka sir, dali naman kayo sir. Mga isa ka oras ko, tama na. Likod, pirmahan na to.
Sino ta pirmahan na? Okay lang nga. Umano na mo si Papa karon? Birthday nimo? Ha? Okay lang nimo. Unya pa manghapon maguli. Kay na pa siya pirmahanan pa dito. Daghan ra ba? Ya okay ra si Master. Karon natunog mo Martes ron. Dire ta. Sige. Wala sila. Bilan ako. Surprise! Happy birthday! Mahal ko. Ano kayo ni Mama? It's a prank! Abinabog-labot ang mga firpa. Ay! Abinabog-labot ang mga firpa. Ay! Wala. Marmara gininabot na. Nag-expect siya nga mabot? Nya, wala man si Mama Langga. Bulak may nabot. Ala, bugtong sir? Abi niya, Mama? Ano nga nangilak man mo? Nag-expect mo nga na si Ma'am? Ay, murag next year pa siguro to. Langga, mayong buntag. May buntag dahil sa tanan. Happy 9th birthday. Ano nagkilak man na? Si Mama. Naghilak ka kay nalipay o naghilak ka kay wala si Mama? Wala si Mama. Nag-expect dahil ka nga naay mong Mama? Wala? Uli lang siguro to. Karon, ano sa dito mo uli? Karon or sa di ay? Karon yang saad ni mo? Si Sir sa. Sige lang kay naamay kay kuan na may gipadala si Mama. Ano si kuan ni Sir? Wala. Karon siya muli? Dili sir, extend mo siya. Sir. Extend. Ang hila ko bukas sir. Anong hila ka bukas, sir? Gimingaw lang, gimingaw. Maning mga nag-expect oy. Kay bisag wala si Mama naman siya gipadala. Kaliwat so na siya mensahe pero usa na ko basahon kantahan sa kanamog happy birthday. O nganta ta. Kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sinay message si Mama. Tao naman. Saan nagsuon? Tagagaw. Sige, na-message si Mama. Anak siya. Dear Rizia Jade, una sa tanan, happy birthday na. O happy kaayo si Mama nga niabot ka sa amo ang kinabuhi. O daghang salamat kay very good ka always sa school. Makawalag ka kapoy kang Mama na makita ang imuhang mga grades. O maskin pag-usahay, makasabaan kang Mama pero dili na pasabot nga dili ka love ni Mama. Ang Mama mga saba man jud na para sa kaayuhan. Moabot ang panahon nga masabtan na nimo ang tanan. Kung nganong kailangan masuko, usahay ang inahan. O sa ikatulong higayon, birthday na sab nimo nga dili gihapon ko maka-attend kay naa pa ko diri sa layo. O kaning ako ang sakripisyo nga ginabuhat para jud ni sa imuhang kaugmaon. O unta imuhang masabtan siya. Sakit kaayo sa amo ang lugar na isip usa ka Mama nga kailangan namo biyaan amo ang sariling anak para magbantay og laing bata diri sa laing nasod.
ma-provide lang nako ang imuhang mga kinahanglan. O makaya ra ni mama ang kamingaw. I love you always, Zia. Muabot ra ang panahon nga magkita tanak. Once again, happy birthday. Kung unta malipayon ka sa gift ni mama. Ampo lang perminak. Ampo lang pud permi ni mama nga himsog ang imuhang panglawas permi. O amping mong tanang diha always. Nila ni nanay, papa, buki, saysay, minmin, tita May. Okay rami diri ni tati. I love you all. O pasaylua si mama. So pasensya na daw nga dili makauli si mama sa imuhang ikatulo na ka birthdayhan. Ikatulo bitaw. Sir? Ano nga, dako siya nga puntaan o success sa school. Kana lang. Para kay ma'am, sir. Nga gi-surprise mo anak karon. Sa message mo siya ha. Salamat kay Amy sa pa-surprise mo sa tong anak. O punta makauli na jud ka. Hihintay ako sa iyong pagpapalit. Nandito lang ako, ano man ang mangyayari, bakunin. Birthday wish nimo si mga po, ma'am. Hinaot lang ko sir nga magbinutan permente na magpugi og eskwela, mag-ayo iyang panglawas. Sige, ikaw lang gaon sa may iingon nimo kay mama nga gihatagan ta og pa-surpresa og wala siya nakaulit karon base sa iyang gi-promise sa inyo. Thank you, ma. Minta ako sa pagdiri mo ka umula mo. I love you. Uliwan ni gini mo siya. Di pa man siya kauli gitaon. Ha? Yan nagpadala si mama sa imuha og dako nga stuffed toy. Kaman daw siya kauli. Imuha po di ay. Apilon? Daw kag kuan kanang Hello Kitty nga dako. Paborito daw na nimo. Okay, kuan sa nako. Happy na ka! Oh, dali si mama ikaw, sir. Happy kayo. Ma'am, basig na kay personal message para sa imuhang mag-ama. Sorry kayo, wala ko nag-ingon. Uli ko, siyempre, gusto na may surprise. Laban ako na, may mga hint, pero kinalikot mo. Basta kilap kita mo. Salamat kay sir, salamat.
Salamat kayo, ma'am. Okay. Alangga na kay ingon kay mama. O na naman si mama, si Mato ba? Nasa ingon mo siya ha? Kay ingon kay mama, na naman si mama kyon. Sila mo ingon. Ikaw sir, basi na kay ingon kay mama. Ikaw sir, Wala na ba yung sir? Sige, kiss na lang daw, be. Oh. Puso ko, abay mali ko sa'yo lang ako kinikilig. Kahit ano ba kailangang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sinumang makakahadlang sa ating pagmamahalan. Happy birthday!